Maigsoon sa makausapa, may buntag ka natong tanan. May buntag sa Dako kayo nga pribilehiyo nga anian na sa kita aron pagsangyaw sa pulong sa Dios niini nga kabuntagon. Ang atong ebanghelyo nagahisgot kini bahin sa pagbitik kang Hesus. Sa ilang paghimo niini, bisan pa man gani sa wala pa nila isulti, anaa pa sa ilang hunahuna, nahibalaan na sa Ginoo. Tungod kay gamhanan siya. Nasayod sila sa ilang mga hunahuna. Busa, gibitik pagid nila ang hari sa tanang hari. Ang Ginoo sa tanang Ginoo. Muna mga igsoon nga, ni sulti ang Dios nga ang sa Bible. Sa atong ebanghelyo naghisgot kini bahin sa pagbitik ni Ginoong Hesukristo. Diri sa Lucas kapitulo 11, versikulo 19 ngadto sa 20 nag-ingon dire. Kung giingon niin kamo niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay ninyo sa sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingon mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Gisulti ni Ginoong Hesukristo kini nga mga butanga tungod kay nakita ni Hesus ang ilang mga motibo sa ilang kasing-kasing. Nga bitikon lang siya. Nasayod na siya. Daan, tungod kay ang ilang pagsulti niini, nakita na ni Ginoong Hesus nga ang pagbitik lang kaniya. Nga aron aduna sila ikasumbong batok kaniya. Ningon diri sa 20. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa, pinaagi sa gahom sa Dios. Og nagpatmatuod kini nga miabot na ang panahon nga maghari ang Dios diha kaninyo. Mga igsoon, gisulti kini sa Dios. Tungod kay kita niya nga ang mga katawhan niadto gusto nila nga magbuhat og milagro ang atong Ginoo para lamang nga aduna sila ikasumbong, nga aduna sila kapamatuod, nga tinuod bagayod ang iyang gibuhat. Diri sa ikaduha nga bahin, gahisgot bahin sa atong ebanghelyo gihapon, naghisgot kini bahin sa gahom ug kusog. Kining usa ka tawo nga kusgan nga naghisgot gini nga ang iyang balay lungkabon, walay makalungkab tungod kay gamhanan siya, kusgan siya. Pero mas pamandi ay nga ang tao nga mulungkab sa iyang panimalay, mas gamhanan pagyud kay kaniya. Unsay gipasabot diri sa atong ebanghelyo mga igsoon? Sa kita, sa atong pagkatawhanon, dili ginato kalimtan, aduna pagyud mas gamhanan nga Dios nga atoa sa langit nga sulod sa atong mga kasing-kasing. Nabasa na daan sa Dios. Bisan palagi sa wala pa nato gilitok sa atong baba, anaa pa sa atong una-una. Tungod kay ang Dios gamhanan, nasayod na siya sa tanan. Kung unsa ang motibo, anaa sulod sa imong kasing-kasing. Usa gitudluan kita. Kinsa may walay sala nato? Bisan ako, makasala ko. Munang mangayo bigog pasaylo sa Dios, adlaw-adlaw o mata kog kadlawon, magampo ko niya kog pasaylo tungod kay pahanon ta. Muna mga igsoon nga gidasig kita, ang pulong nini gipakita nining ebanghelyo nga kung kusgan ka, mas labaw ka kusgan ang Dios nga mo'y nagtag sa atong kinabuhi. Mas labaw kagamhanan ang atong Dios ang tag-iya nini nga tibuok nga kalibutan.
Mabasa niya ang unsa ang sulod sa mga kasingkasing. Nasayod siya kung unsa ang motibo nga ana ihambin nimo sa imong kasing-kasing. Busa nagdasig siya nato kini nga ebanghelyo nga kinahanglan hinumduman nato nga sa atong puyo nini nga kalibutan andam kita mangayo kitag pasaylo ngadto sa Dios tungkay siya lamang ang tinugdan sa tanang butang. Sa atong ikatulo nga bahin gisgutan dinhi ang kini ang si Jesus nga nagsulti nga dili mo dapig kanato nagpatibulaag hinuon sa katawhan sa Dios. Sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 21 nagaingon dire nga ang dili dapig kanako batok gayud kanako ug ang dili mutabang kanako nagpagtigom nagpatibulaag. Mga igsuon, kundi ka musunod ug muuban sa kausa sa atong obispo sa paghimo sa mga butang nga angayan sa pagpalambo niining atong simbahan, wala gid mahimo. Uning gidasig kita sa atong ebanghelyo nga kinahanglan musunod ta, mubuhat ta. Kay maura ka na tuyo sa Dios nga nianhi kita nga iyang mga sulugoon aron lamang pagbuhat sa mga butang nga iyang ipabuhat kanato. Mutuman. Musunod ta. Kay kan maura gid na ang tuyo sa Dios. Nga gihimo kitang tao nini nga kalibutan kay bisan pamanggani sa pagkahimugso panimo niini nga kalibutan nasayod na ang Dios kung unsa ang angay kanimo, unsa ipabuhat kanimo kay ang Dios gugma. Ang Dios nasayod siya kung unsay angay kanimo. Unsay angay niyang ihatag kanimo nagdasa o unsa sad ang angay kanimo nga mga panalangin kay ang Dios naghatag kanato sa tao nga angay niya. Saka sa atong unang pagbasa sa kang propeta Joel naghisgot kini og kinahanglan ang pagpuasa. Tinuod mga igsoon. Naghisgot diri sa atong unang pagbasa kinahanglan ang mga pare, ang mga diakono kinahanglan puasa gyud. Uban hinuon dili man puas kaon. Tudluan. Kay tungod kay ngano ang ilang mga kinabuhi kinahanglan gyud nga ma-prepare kini. Bisan gani ako palandungon usahay nga mag-serve lang ko dili ko andam. Makaingon dayon ko nga Ginoo pasayloag gyud ko Ginoo tungod kay ang akong pagkatawhanon kinahanglan andam. Ako gabi gatun ko pag uli na ako sa balay gatun ko nga matulog lang sa gid ko. Dili lang sa gid ko magtuon. Kay kung karon ko magtuon, dili gini mo sulod sa akong kasi ulo ang akong gitun-an. Matulog sa ko, ignanak kong kapika sa kinabuhi matulog ta kung mata kag alas 3 pukawa ko kay magtuon ko. Kay ang pinaka-importante gyud mga igsuon ang kadlaw. Diha nimo isulti sa Dios, diha nimo sanghid ngadto sa Dios nga ang imong pagabuhaton makapahimaya kaniya og makahatag kaniya og pagdaig ngug. Gihimo ko mga igsuon. Nakamata ang akong asawa alas 2. Ning ko balik tag alas 2 pa. Pag alas 3:05 nakamata ko, ibangon dayon ko. Nagtuon ko. Mubo ra kay ang akong gitun-an. Pinaagi lang sa ebanghelyo tungod kay Ginoo ang akong ginhimo. Nangay kong pasaylo niya tungod kay Lord,
dako kay kog pagkulang. Tungod kay nangalagad ko nimo usahay murag daghan ko kaya nga akong gipanguan nga dapat mo'y unahon. Pero usahay tungod sa gihatag usahay muluya ang imong lawas. Pero gitun-an ako mga igsoon nga kinahanglan mumata kog sayo uban sa akong kapika sa kinabuhi. Pukaon ako siya kung tulog siya ampo kita. Ampo nato atong kagalingon atong mga anak, ang atong obispo, ang tanan. Kung unsay madumduman sa akong kasing-kasing, ako gyud nang isulti diha sa Ginoo og mangayo dayeg og kapasayloan. Lord, basin na ako'y nalitok nga pulong nga dili makahimpahimuot kanimo pasaylo ako Ginoo. Mga igsoon, apan sa katapusan, mga igsoon, ang Dios sa tinubdan sa tanan. Butang, nasayod sa paghitabo nining tanan. Nasayod siya sa tanan. Kanato nga maghimo kita sa mga buhat nga makapahimuot kaniya. Sa pagbuhat, pinaagi sa gugma. Kung ang tao magbuhat siya nga uban sa paghigugma, dili gid siya makabuhat og dautan sa iyang isig ka tawo. Dili gid siya makabuhat og mga salawayong buhat nga katawo tungod kay anaa gugma nga gikan sa Dios. Kini ang bottom line kining gugma. Mga igsuon, kung doon na kita'y gugma sa atong paghimo sa mga butang nga makapahimuot sa Dios, ngadto mo balik og kita sa mga igsuon nga naghimo niini, mudahig ang Dios maoy. Kaysa imong pagbuhat, ang Dios nasa sa tanan. Sa imong paghimo, kita sa Dios kung unsa ang anaa sulod sa imong kasing-kasing, nasayod ang kung unsa ang mga butang nga angayan kanimo, ang Dios mo panalangin kanato sa tao nga may kahadlok ngadto sa Dios. Palihog manindog.